Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Happy 10th anniversary. Guol man kitag mga naong ani. Mauron ang atong ikanapo katuig nga kasumaran sa pagkahimo nga parokya. So mo ni ang atong unang misa sa anibersaryo nato. Nya ang atong high mass himuon nato niyang alas 6. Atong pasalamatan ang Ginoo sa paghatag nato niining dakong grasya nga nahimot ang parokya dinhi San Vicente Ferrer Parish, Liloan, tungod kay mauni ang magpalambo sa atong pagtuo, pinasubay sa kinabuhi sa atong patron. Mura mag-way happy taong nanambong, tingali wa kay pa kita makafeel no nga kita na mapasalamaton. Murag wa ragid nato ning kuana kaning hitabo hinaut unta sunod og buhi pata ato nagyang ibalyo ang atong anibersaryo. Hinoon daghan ang gitawag jutay raman gyud ang mutubag nya kita nga nitubag magpasalamat tas Ginoo giampo nato ang tibuok kalibutan nga mohatag og gugma alang niining atong simbahan, alang sa pagpalambo sa atong simbahan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, unta tagaan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga nagpasidungog kang San Vicente nga pari sa pagkamagwawali sa Ebanghelyo, itugot nangamuyo kami nga diha sa langit mabulahan kami sa pagtan-aw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente
nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanusa mahitabo kining mga butanga, kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tawo, malinawon ang tanan og walay kabilinggan, sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangitngit, busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii, ni iya sa kangitngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya alang kanato aron kita magpuyo uban kaniya, buhi kita o patay inigbalik niya. Tungod niini, pag dinasigay o pag tinabangay kamo sama sa inyong gibuhat, gihimo ninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalanpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo
ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum o sa kalungsod sa Galilea, diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinagoga may tao nga giyawaan, ug sa makusog misinggit siya, "Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios." Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan, ug unya migula siya nga wala unsaa ang tao bisag jutay. Nahibulong ang tanan og nag-ingnanay, unsang pagtulun-ana kini. May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa, og mikaylap ang balita bahin kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sama ni Jesus, kita doon na sa tay gahom batok sa yawa. Maunay kamatuoran nga usahay kung dili man permanente, wa ta kahibaw nga naa day taanang maong gahom o authority. Muna ang mga Hudiyo, natingala sila sa man ni si authority batok sa yawa, ang iyang pulong gamhanan man kayo.
Tungod kay si Jesus nagpuyo gyud isip tinuod nga anak sa Dios. Kamo mupuyo ba mo isip anak sa Dios? Kinsa dinhi ang moangkon karon nga ako anak sa Dios? Taas kamo. Kanang wa mo putaas. Mga dili na anak sa Ginoo, anak nas demonyo. Mao na siya. Si San Vicente Ferrer, iya sang gipuy-an ang pulong sa Ginoo tungod kay siya ni angkon nga siya anak sa Dios. Nakapapahawa po siya daghan kay mga yawa. Sugoon maganyang yawa, di ba? Naaman na sa iyang milagro, no? Katong tao nga gibaligya niya iyang kalag ngadtos yawa. Niya nagbasol siya pagkadungog niya suwali ni San Vicente Ferrer. Nihangyo siya nga kaya naman kuno sila kasulatan sa yawa. Ang gidasa sa yawa ang kasulatan. Pirma siya ba nga? Imo na ang akong kalag. Nya iyang gihangyo si San Vicente nga tuan na ra ba to'y akong gipirmahan, gidara ba to si yawa? Ningo San Vicente, sige, atong patunghaon ang yawa. So iyang gipatungha ang yawa. Dahil silang atubangan, iyang giingnan, iuli ng kuan, iuli ng gipirmahan niya. Gikuot sa kuno siyawa sa iyang bulsa. Diha sa dyan kuno ang gipirmahan. Ingon ana ang iyang authority ni San Vicente Ferrer, wa mo kabati ana. Naanas milagro pasig ako ro sa nakabati ato. Mao na kita karon na po natakatuig isip parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa San Vicente Liloan. Hinaot unta nga kamao na tang mogamit sa atong authority kana bang mga pulong nga naay authority ug unsa man nga authority kanang authority bahin sa pagwagtang sa sala nya unsaon man na paghimo diri sa atong unang pagbasa niingon si San Pablo ngadto sa taga Tesalonica duna gyoy katapusan ang atong kinabuhi. Nya moabot ni siya nga mura og kawatan. Kasabot ang pagpuyo nato sa pulong sa Ginoo kinahanglan 24/7. Karong buntag murag naigo skilat ang atong mga in charge. Way nakabagting, way hanay diri nagkasayop-sayop ang atong mga arrangement hastas pangadji nga igo skilat. Ngano man wa matog og sayo asan magplano wa gihanay tanan dunay panahon ingon ana ta matud pa ni San Pablo narabay panahon mo ingon ta okay kay kinabuhi mo kalit kuno abot ang kamatayon ang katapusan ba para karon himsog kay mo glawas, himsog kay kog glawas. Okay kayo. Mo linog og kalit, hugno dayon ning atong simbahan, patay dayon tang tanan. Posible ba na? Mao na nahitabo sa mga lugar nga gipanglinog. Mo bangin namahaw po yung tao, namahaw. Ana, kalit lag linog, lusno dayon, patay. Katubitang landslide diha sa Naga, diri Southern Leyte. Sus, luya lagi. Naba, nangatog, pagmata, di rin nas ilahom siyuta. Wata kay bao Pragod ato diyang kapitan diya sa ex-kapitan diya sa Tayon. Itong pagpista nila, itong saan ang ilang patron diya, si San Isidro. Sus, perti pa taong sayaw-sayaw nilang duha to. Okay, kinabuhi. Senior Citizens Night, love, sayaw-sayaw. Pagkakapoy-kapoy na, mga alas 11 na tingitos gabi nang labang na, uli na sila natos ilang balay. Ginunitay ang taos kamot ko no. Kay labing lagi kayo, bisag 70s na. Agian bitas motor nga, walang pakialam sa mundo. Patay silang duha. On the spot. Kan ba? Kana ingon anak bitaw ang pangitabo. Gilingi ay mong tupad. Ina posible ba yang mamatay na kakaron? Ina posible na mamatay na kakaron.
Basig atuo ka nga kanang imoro mga pangandoy matuman gid na. Basig nagtuo ta nga kining ato dining mga kumbintong gitukod mahuman gid ni sa akong termino. Oy siguro ay karong hapon wa na patay na ni Siano. Di ba? Ana na siya. Anya karon unsa may buhaton matud pang San Pablo magtukaw ay mog pangatog. Pasabot, do not give time nga mo dominate nimo ang yawa, ang sala. Ayaw tagaig higayon. Ayaw pag-ingon nga last na lang ni Lord. Kausa na lang ni Lord. Ana, ayaw butang yung definite nga end. Parehara sad na sa imong pagtabang sa isig katao o pagpasaylo sa atong isig katao ang pagbuhat og maayo. Ayaw unya-unya. Di magani ka kaunya-unya inig patad nimo anang swertres kay basig mo gawas ng imong numerong gi-maintain. Di magani ka kaunya-unya. Ayaw unya-unya asad. Karon pasaylo dayon. Wa mo'y gidumtan diyang tao karon. Wa mo'y gisigihag kasaba. Anang dali kayong kasabaan, dali kayong kusion. Wa mo na. Hunungan na kay makapaimpirno na. Kapaimpirno gina. Ay mo kumpiyansa na. Tuo mo gina, mo sabot ra ng Ginoo, natural ra maggunagod na. Isag maestra pa kasi kagkasaba ng estudyanteng bugo na makapaimpirno gina nimo. Simple ra kay nastanan, magsige ra nagduwa-duwa, di ra na maminaw nimo pero dadto na ka anas impierno di ka mo kuan. Di ka magmatngon. Mo na ingon San Pablo ay gyud katog. Aware gyud ka nga yay sa yawa naman tingay ni. Mo na si Jesus hadlok ay yawa ni Jesus kay si Jesus wa man gyud siya bisang gamayng moment nga mo kumpiyansa siya. Mausad ang mahal nga Birhen Maria, mausad ang mga santos. Unya ron kung ingnon ka nga palit og slat karon, palit ka dili. Ha? Oh, tanawa, una-una pa yun. Sa ako din bugas, ako din paliton. Ayaw lagi, inig-ingaw, ay kumpiyansa, palit-palit, gidayon. Mag-unya-unya pa man ka na, maabutan ka ni Hinoon ka sirado. Astilan. Pila na ni atong slat, ato lang ning hisgutan. Oh, ang atong Holy Pads, ang Holiness, Peace, and Divine Salvation na slat para ni National Retreat for Priests na natay halin nga niabot na og 13,789 slots. Pagpak, salamat kayo. Napay 86,211 ka slots nga tag 100. Nya moingon ka, dugay pa man na. Basig ikaw mahurot na ni. Di wa na patay ka diha, di na kuhag holiness, peace, and divine salvation. Nasa iban moingon, di lang sa kumupalitan ng laing slot kay daghan pa man na or nakapalit naman ko ning usa. Nya na pa jud kay ikapalit. Mo palit pagyud ka. Muna sa ato sang kuan, atong special slot kaning HSSG ang atong gibaligyan ni 6,000 man ka slots. Ang ato sang halin karon niabot na og 5,650. 350 na lang ka slots ang nahibilin. Mahutda na gyud mo atong pakpakan ang namalitan. Salamat kayo. Kwinta-kwinta na mo dito sa atong treasurer, Sister Nara. Nako, musunod man sa day ang selebrasyon sa mahal nga Birhen sa iyang birthday, karong Biyernes. Yan na man sa tayo mga gastuhanan, mga misa, mga stipend, na sa tayo ginagmay tingaling snacks. Nako, ilahos ta na lang ni, kay gamay naman lang ning nahibilin. Kwinta-kwinta na mo, murag mo abot sad og mga 300,000 more or less ang atong madugang. Musobra sa nigjutay ang atong gasto karon. So ilahos ta na lang ni ngadto sa September 8 ang HSSG. Okay ra ninyo? Sugdig palit karon hantod mahuman nato mahimo na ning 9,000 ka slots. Apil na ang birthday ni Mama Mary karong Biyernes.
Nya mao gyapon atong buhaton na agyapon tay 445 nga biblical rosary nya napatingali uban atong himuon nya natay mga misa ngadto sa mga special chapels nato nya sa eskwelahan karon pa sa ko nakahuna-huna nga kinahanglan sad nato misahan so makig-arrange lang niya miani sa mga principals o kinsa sang eskwelahan na ang gustong magpamisa kay masig di na sa nila ma-insertan ang ilang schedule pero mas maisag na imisang mga eskwelahan aron makahatag pod sila tribute ni Mama Mary karong September 8. So atong chapels ang dinhi mao gyapon 6 AM, 12:15 PM og 6 PM ang atong high mass ikabiyernes nya ang sa Lataban alas 6 sa gabi, San Roque Chapel alas 6 sa gabi, Sambag Chapel alas 7:30 sa gabi, Santa Cruz Chapel 7:30 PM, Lorena Chapel 7:30 PM, Tabla Chapel alas 5 sa hapon. Nya kaning uban ato lang nang i-arrange ang labi na sa eskwelahan. Ako lang ning gi-advance og pahibalo kay mao ni ang kinahanglan natong buhaton matod pa diri sa tubag nato sa Salmo, nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Kanus amo ni mahitabo ang yuta sa mga buhi mao nang kanunay nagampo, kanunay nakig-istorya, nakighiusas Ginoo labi na sa atong mga selebrasyon, labi na gining santos nga misa. Gilingi ay mong tupad ing nabuhi pa ka og buhi pa gani nang imong tupad ni ata sa yuta sa mga buhi nya kung patay na gani na patay ning yuta wa man ta didto sa menteryo buyuta nis mga buhi kanindo tanang makakita ta ba kay nag-celebrate pero mo lagi na akong gingon mura magwa kayo pa ma-feel sa atong kana ganing kaigsuonan nga ang parokya di ay napo katuig na kanindot nga niabotag napo katuig so inigabot na to anig 11 katuig kung buhi pa mo sunod suwaya nato og himo og dako-dako nga event kung mahimo ba pero di gani sad sagdi lang hangtod na ta mga matay anyway may na lang ni kay wa ta masira nya ang ato mga projects dinhi atong suportahan kay anha sa ta makakita sa Ginoo sa yuta sa mga buhi labaw sa tanan makita gid ang Ginoo didto sa inyong balay kanang panimalay ba kanang pamilya naa diha ang yuta sa mga buhi sa inyong balay imong tan-aw sa mga tao didto buhi o patay sa inyong balay kinsa man ang mga buhi ang tinuod nga buhi malipayon di magpunay away di magpunay pangasaba mo ba rin hitabos yung balay malipayon ba mo o kinasab-anay magkinasab-anay na gani mo managyaw-yaw na gani mo yuta na nas mga patay kay ang sala mo maginay mo patay pero og nagsigi mo pasayloay higugmaay hinatagay tinabangay ana astilan buhi gina sige katapusang lingi sa imong tupad ing na himuon atong buhi atong panimalay ana mo ang buhi iguli ron ayaw na gyud pangasaba ayaw nagyaw-yaw wala nay mga sala ana buhi kay na nya kamo sa mga maestra mga estudyante himuas ang buhi ang inyong classroom wa nay magsig pangasaba wa nay magsigig bullying ana nya ngato sang mga barangay himuon sa natong buhi labi na karong ting eleksyon way magsigig dinautay way magsigig sinawayay no ana asos buhi kay nya atong parokya ato sa ibong buhi sige palit og slat sige tag isa sige taghimog mga kaayuhan astilan kabuhi na karon manghatag ta og mga 600 ka mga pack 5 kilo packed rice babuhi sa ning ato ro mga kaigsuonan nga gailaid sa kalisod ang category D
makadawat ani, mabuhi pong ilang dugo, no? Ana, so salamat nga makadistribute ta, salamat sa mga donors, salamat sa mga mahigugmaon natong kaigsuonan. Nya karong gabi sa tay gamay nga kasaulugan, mabuhi sang atong dugo ani. So pwede ra sad mo mubalik karong gabi. Alas 6 sa tong misa, humana at dihay gamay panihapon, muralag get together, ginagmay, dili gid na tingali makabusog kayo pero makalipay nga natay gamay kuan program. Wala, buhi na ta, maghigugmaay, buhi gyud tag maghigugmaay. Si San Vicente Ferrer nagpasakit siyang kaugalingon aron ta mabuhi ang iyang mga gihigugma, pero gigamit niya ang tanan sa ngalan sa Ginoo ug para sa Ginoo, kuyog sa mahal nga Birhen Maria. So kita sad mag-alto sad ta, magsakripisyo para mabuhi ang atong isig katao. Manghatag ta, magampo ta, muantos ta, aron ta mabuhi. Manindog na ang mga buhi. Ang mga patay, wala na. Pagampo sa kasaulugan sa pagkatukod sa atong parokya. Mga igsuon uban sa malipayon ug mapasalamaton na mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong anibersaryo nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulo nga kasumaran sa atong pagkahimo nga parokya. Palihog mangluhod. Pagampo sa adlaw sa kasaulugan sa pagtukod sa parokya. Pagampo nga mahigugma kita sa Dios. Mapaanguron nga Dios o gamahan sa kaluoy. Nagpasalamat kami kanimo niining kasumaran sa pagtukod sa among parokya. Maingon nga mga anak nga makasasala apan gipasaylo, nahisalaag apan gipabalik sa among langitnong balay. Namatay apan gibuhi pag-usab sa lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Nagpasalamat kami sa paghatag nimo kanamo kang San Vicente Ferrer among patron, nga manalipod sa among katilingban, naghiusa sa among mga banay, nagpanalangin sa among mga panginabuhian, ug nagdala sa kinabuhing dayon sa among mga hinigugma nga mihalina. Kaluy kining imong mga parokyano nga ania sa sulod ug atua sa gawas sa among parokya, nga nagdebosyon ug nagpadayon sa pagsunod sa mga hiyas ug pagtulunan ni San Vicente Ferrer, nga kining tanan namong mga pagampo, pagsakripisyo ug pagtinabangay sa pagpalambo sa among parokya, musangpot unta sa kaluwasan namong tanan. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Ang usa ka babay nga nabuta sa dugay na kaayong panahon ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa lubnganan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Apan sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta siya pagbalik. Nagsaad sila pag-usab o gidala na gayud siya ngadto sa gilubngan sa santo. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo, ang atong itubag sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo ug magkigbatok sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mopalambo sa katarong diha sa ilang pagdumala ug magmasibuton sa pagwagtang sa mga dautan sa katilingban nga ilang gisaarang alagaran, magampo kita sa Ginoo.
sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga dili unta kita magtinapulan diha sa atong pagkinabuhi, sa pagampo, sa ingon dili makapuli sa atong kinabuhi, ang daotang mga espiritu, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanagantos, maluwas gikan sa ilang mga kasakitan sa lawas ug espiritu, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Labing gamhanan ug maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Duwata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni San Vicente Ferrer among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pwede ra mo mohimo sa formal offering. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga makagagahom sud-o nga ang mga gasa nga among gihalad,
Karon niining pangilin ni San Vicente Ferrer, itugot usab nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo magsunod sa among ginahimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Vicente Ferrer, sa ingon nga imo kabing gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagaday kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios,
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Misa Vicente sa Diyos ilaw, kami kanimo nalaglaw. Magampo kita. O Ginoo, si San Vicente Ferrer wala moundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinaagi sa gahom niining misteryo, liguna ang imong mga alagad diha sa pagtuo sa kamatuoran aron bisan asa ila kining itugan sa pulong ug sa buhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gahom batok sa yawa sama ni San Vicente Ferrer. Ang ato lang buhaton magsigi kita og sunod sa pulong sa Ginoo. Salamat sa nialagad nato og ni palampos sa atong misa karon. Sugod kaganiha sa atong Biblical Rosary, pinanguluhan sa atong PYCC niya ang ato sad nga mga kamong tanan nga niya karon dinhi, labi ng atong pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer o ang mga Marian organizations, pero murag jutera man ni sila. Unya ang atong nag-lead nato sa atong awit, atong usual dinhing aktibong mag-aawit ug manunuyog si Brad Rene Montecalvo, ang atong salmista karon si Sister Ima Rosel, atong lector si Sister Catalina Kapangpangan, ang atong mga nihimo sa formal offerings, labi na ang ni-offer atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rofel o Mrs. Marcia Miyot and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Og sa tanan atong mga nagtrabaho, labi na sa ning facilitate sa atong motorcade, ang atong mga parish personnel, ang atong barangay officials din ni San Vicente Ferrer o sa lain pang mga barangay o ni palampo sa atong tulo ka adlaw nga motorcade niadtong September 2, 3 and 4 ato sa silang tagaag. Masipang pakpak. Salamat kayo. So karong hapon mao ang atong high mass na tang ato na ning mapakita nga nahigugma ta ning atong 10th anniversary. Basig wa lang yapoy manimba rong hapon. Nya ang atong selebrasyon sa mahal nga Birhen Maria sa iyang birthday kay ato man sa ning segunda patron mo na nga atong tabangan nga manindot ang atong selebrasyon dinhi tulo ka misa para sa iyang birthday. Mao gihapon alas 6, 12:15 og sa alas 6 sa gabi. Unya nagyapon tay Biblical Rosary nga magsugod sa alas 4:45 sa kaadlawon. Nya sa atong mga special chapels natay misa mo ta kong gingon ang Lataban alas 6 sa gabi, San Roque Chapel alas 6 sa gabi, Sambag Chapel alas 7:30 sa gabi, Santa Cruz Chapel alas 7:30 gabi, Lorena Chapel alas 7:30 gabi, nya ang Tabla Chapel alas 5 sa hapon. Nya ang atong mga eskwelahan ako lang nang ipakontak niya kung unsa say makaya nato nga ma-offer nato nila sigon sa ilang schedule nga available. So salamat sa namalit sa atong mga slots sa atong holy pads. Nahalina na tag 13,789 slots, ana apay 86,211 slots nga available hangtod pa ni siya November 9. Unya ang ato sang kanini ang is HSSG
na natay halin nga 5,650 nya 350 na lang ang nahibilin sa tong original nga gidaghanon nga 6,000, pero kay ato maning iirog nga to sa September 8 nga celebration, mapun-an ni og 3,000 na apay available nga 3,350 ka slots. Padayon tagpalit ay sa ato ding 10 slot challenge, iirog sa dinato hantod sa September 8. Ang atong 10 slot challenge nga nadawat as of yesterday niabot nag 1,109 ka 10 slot challenge. So nining tanan atong hatagag masipang pakpak ang nangapil. Salamat kayo. Salamat sa Ginoo. Salamat ni San Vicente Ferrer. Salamat sa mahal nga Birhen Maria. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.